Unsa wala ka dungog imo ugang ganon paps. Wala ka dungog. Pili mo usa ka case. Arong musulira. Case tulo ka case pag Kadawat na. Bata. Og karon guys, og karon mga koy, so wala damha sa akong pagbisita diri usab sa Secure Viners nga grupo. Oh. Tuloy nagluto og manok ganina si Papi Boards. Pero ang hitabo, naay ni Anhe nga nag-birthday. Nag-birthday pud gyapon so karon. Abot giniron ang duha ka grupo, ang Asay Secure Viners, Asay man sila Asay. Kami ang mga askato. Asang kaon tuwa. So abot giniron. Actually sa tinuod lang maulaw gidon ako kay ulawan di kong pagkatao pero akong kaulaw ako na lang tiwason nya. Tiwason ini ko magkaon. Maglakaw ra ta paps. Hangin kayaw di madalarog. Mawala sa tay layag malunod sa tarog. Team Asay. Narato ko boss? Yo what's up? Lakaw rata. Maglakaw rata kay aron gutomon ba? Gutmon. Ayan, Asay an Askato Group attacks. Bro. Bro. Pretty boy Elmer, si hi to my vlog. Hi guys. Dok Job naniwang mga dok. Niwang. Niwang. Aling pagdako buyag. Aron mangadto mi hato guys kay to ay litson. Tuwa, muna sila. Asay ug Askato. Oh. Askato kami, asang kaon tuwa. Inyo asay kaon tuwa. Oh. Ano abot ni. Oh. Yo, what's up, Jesus? Do buyaks. Kuya In Jesus the channel. house. Welcome to me. Welcome to Welcome to Kuya Jesus di ay. Oh. Abot yung mga vlogger. asa dito. Gara na kiklaso na kay no? Obi kinang monetize. Fundador Solira at Unsa wala ka dungog imo ugang ganon paps. Wala ka dungog. pili mo usa ka case. Arong musulira. Case tulo ka case pag Kadawat posible po kayo. Biyahe ni Kuya Jay. Og karon mga kois. Karon mga kois, din ade ko sa kabugahay. Tulo na ko. Let's see. Ako ro sarado. Akong gitiksan ning usa kuyog me. Napod sila ka. Siratan man dito da sa. Siradaan. Lain man ta kay og siradong entrance. Oh, og siradong entrance sa exit ng putake. Hindi ka pasulon sa mo. Exit. So exit. Oh, siguro. Siguro nakasulod. Nahikuyong kumikay. Dili na masuko ng uyaban ng imo ang anak. Asa? Magkwantuan na ba? Ug masuko sa gaadyo og patuon nagdinaw niya. Mangigi ning uyuan na. Akong Maatoy mo adto? ang okay kayo. Bisag magkuyog taron. Okay. Di ba yaks okay kayo sa? Okay ra kayo. Namon de, sakto mo dito ko ang baker. Oh. Dira man de hari de oh. Pero time pa mamagauna-una man taan pa. Asa man to Sila jay pa una do. Asa ba Dili imo? kuyog. Gauna ra sa puni og vlog, di sa puni ga. Gidapit. Nay. Saga diha pero pag siguro makakaon man dili ron. Pero kami tinuod paps, sige mi sa pendapiton. Asa may mo kauban? Kung ha to, dili mo kuyo. Ingon siya, hiniingon siya, oy. Naingon siya nga iyang bahay ni pakaon na kuno nakaw. Upay na ako around. Askato. Asan ka tuwa? Oh, Inyo asay. asay ka unto ah. Tidudan. Shooting. Shooting ka nun, piso-piso. Yara. Yara. Stephen Curry. Stilan. Imo ugang anon ba paps kay may kay modulag basketball eh. Layo ra nako. Sige guni practice og volleyball. Kita na ako nag-anduan nga dribble. Anduan na. Kini marag may na ta hinahinig paluyuan eh.
Una kita. Amo lagi ako ta? Pas-pas guys si Papi Boards mga kasiyaw. Gabot. Ngay ba? Teka, ulaw na magkukugo. Siya ito may vlog ko. Ay, shout out mga ka-siyaw. So, malitong square daw. Gusto na. Asa may dapit? Magkabuhi. Itat. Dako pa kang ngipon. Dako pa pagpakairot ni. Pero dog lover man ko, di ko madog iro. Asa no? Asa mo magatur? Kada lagi hari tikas na. Copyright. Ha? Ito yung music. Copyright. Ato ah. Happy birthday man tong music. Kada. Dili man ni. Asa mga dog lover dito ang kadog. Ay. Sir, mayong ito sir. Pwede mag-video na. Nangahadlok na ng iro. Kaya balik pa kadako pa ba biya? Ha? Ano umbag na sir? Sir Square. Ito, kasunod dyan. Ay, surprise. Ay, lang, kay surprise. Ano ko na surprise? Hi sir. Ay kuyog mo. Kuyog mo lang sir. Mga kasiyaw. Kuyog mo lang. Ah, ito, kasunod ko ba? Bisita mo po lang. Wala rin ang manangit. Oh. Wala rin ang manangit sa square. Wala ka pala ni Uban? Wala dia. Di mo gipud sa payan ni kan mga tao habis. Dili karon. Dili karon. Kay walay plato. Taklog ka diri pud gamit. Nasa tay? Oo, balik taga Jimmy, taga ABS. Ah, ABS man siya. Nga reporter ha, gaabot ng reporter. Oh, nga reporter ka doon. Dagan sa tao. Ito tong cake gidala. Kamay ha. Dagan man tao. Pero magtutunan. Wala na siya. May nasi. Nasa Belinda. Gaabot sa Belinda na. Ante, maadong uto diha, gaabot. Kanin Tagaliluan kinaabot ani. Ayun, mayong udo, mayong udo. Say hi to my vlog Ate Belinda. Ay, Say hi, say hi. Ikaw. Maulaw dyan. Bong. Saan ni kaon na pud ni? Mo dagay. Simba bidagay. Kasi Kaon gini. Lagmit kaon. Prayer nga. action di pud kaulawan. Kani mga kasiyawa na gini ulaway kay mo vlogger ta. Di na kita ulaw. Ana. Sige sir, sige sir. Mahumana. Na kita maulaw na naman ani. Ulay sa tahan kay sa tag pasagad diyan naman tadi. Uy, ulay sa tag. Vlog ko siya mga kasiyawa. Gabot. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Say hi sa pag hi sa. Hi to your vlog. Ni, maman to. May nabigay di ko putlo na, maulaw sa tani. Ha? Ayun ra. Bro, Hello. Please subscribe to Bernadette Bobong Vlog. Og sa mga subscriber po di Bobong guys, sa pila po taon ko. Maawa maluoy. mga parion. Mga pariyo. Pero wala ra ka eskwela. Eskwela pero wala ka human. Basta kaya ko kasulti ra gyud yung duha, nga manghilamos mo, kalas mo og sabon. Kami? Okay, apil mang hubon. Kalas og sabon kay abot manghilamos diri. Kami. Amo ni. Kapag buhay na mong tulo, nahan ka nang naminyo man mo na. Abi ninyo may plano naya kung sugyot unta maghimo tag grupo mo himo tag usa ka federasyon sa mga tao. Unsa may ngalan? Kamo may bungo Unsa may na ko idi. Ah, nako itambag. Team Wapo. Wapo. Ayun na baliha, ayun Wapo. baliha. Upaw. Wapo. Ato na yung organizing. Oh, lagi Team Wapo. Ang founder, probinsyano siya. Oh, mo founder. Upaw sa Ala, gata pa to silang tulo.
Ato ang ulo ba? Pero mag-itlog binugok ng katawan. No, nangasinaw, oh. Turiya buyag, bali pagka-upaw ni abundag upaw nin dapita. Okay, subscribe. Pen, manang hinoktok man ka pen, sa may problema da pen. Gutom na o murag gin-action na pug kagkaulaw. Action ko kabalaka kay mura magnahot ng tagplato ug iputa matawgan ane. Ano na rin magkuha tag daog saging o magabudol ta? Malain di po no. Ha? Ay sugod naman sila. Na litson ba ito? So mga karang Kuya Jay. Bihan ko Jay, alayo na ko imbitaran ng imong mga amigo dihan. Sa wala pa ka subscribe sa channel ni Kuya Jay, palihog kong tuklok sa subscribe button ug sa bell button ug select all para ma-update mo sa imong karon mga bago. Karon ay, ano ni sila si Kuya Jay kay ngatag lagi namog manok lagi og kuan kay among paniod to nya. Ano saon man nang namahing imbitar pud kuan di ag manok na. Iisna. Habilin git. Isnak to niya. Karon mo lang kuyuan pud kuan trabaho. Ay, Di, ani Paps? Kinaon sa manggaling. Paps, kaning mga kasiga. Magkinaon sa tumay taklong kaldiro agdo. Magasalo laman taron. magahiusa ta ano. Budol horse. Balita na ako Kuya Jay, imong channel na monetize na no. Ay kaluoy sa Ginoo pod. Oh, salamat gyud kayo sa ako dako kong pasalamat gyud sa inyong grupo kay kung dili tungod sa Secure Biners, di gid po mamonetize ang karon. Ay, salamat. Dali man kang naagi ko'y video dito ng 18,000 diya. Mas labing salamat sa subscribers nimo ug sa naglantaw sa imong video. Dagan gyud kayong salamat. Oh. Dagan salamat sa inyo. Mura to Mga kois. mga cruise. Salamat, salamat. Magahinay na miglihok-lihok ron kay nangadji naman ni kapit. Banti na sa dagwin. Kabante naman ang uban kan. Bong, may na sa dagwin eh. Di ba no? Thank you kayo mga kasiga. Oh. Ano pa? Bong, saan? Nanampit na bong? Wala pa may Si Mayong, itawag si Mayong. birthday man niya. Ah, sabay ni Mayong. Birthday ni Mayong, ron? Sabay Mayong. Birthday Mayong. Ah, guys, birthday po din ni SB Mayong. Birthday ni SB Mayong. Gabot yung mga vlogger, oh. Oh. Abe kayo na nga monetize ng duha, mga kulasaw na kaayaw. Bitaw guys, ganoon lang. Dako na pong kalipay na mong yung nakabisita mi dire kay gawas nga nahimamat na po na magbalik ang Secure Biners, no, di ba? Nailitson. Unya ako di ko ganahag litson, right? Labi na sa tiyan dapit, labi na sa dila dapit. Hey, mga unsa Hindi na may mga vlogger. O, pamanay ko ikuha na kuha day. So guys, i-update na mo later og mahurot ng litson kay mga unsa ni gutom sa kay. Oh sige, sir. Oh, si hi sa sir, si hi to my vlog. Surprise ah. Bro, so karon mo ha? Gikuan. Asa mo bisig? Surprise. Oh, surprise in English. Ah. Sige na sila, no? Pero wag ka na ba? Galibog may kung say binisayag surprise. Kay masurpresa kuan man siya, mara siya og kanang Espanyol. Oh, murag Espanyol, oh. So, Surprise. pero murag-murag yapon kay na-colonize man tas mga Espanyol kas 337 years. Murag mostly sa tong mga lingwahe, gikan po sila sa Espanyol. Lingwahe. Oh, lingwahe. Ang English na language. Oh, sa Bisaya, pinulungan. Binulungan sa English language. Language. So, sabay po birthday si SB Mayong. Yom. SB Mayong. Birthday po niya. Happy birthday to SB Mayong. Karon mga kois. Yan na. Ikaduhang dugang ganina wala tika video kay grabing duot. Nagkaroon daw. Ikaduhang dugang ha pero dampuog yapon mo. Wag mayra. Alam diha na horot. Paspas kay kamo doom. Karon pa ko ka. Gamang ya. Ikatulong dugang niya. Ikatulo kadua. Ikatulo. Ikatulo. Pila di mo ikaw nom? Ikaduha. Kaduha.